while. Balik ini tayo mo. Wala mo tayo kahoy dili. No, wala pa ta ka pananom og kahoy. Nga dili po ta pwede ka pananom og kahoy. Kulo. Naapoy kuan kulo kaning singala ning naapoy hangin. Kanan pa to ang balay. Igantay na magitag init ani kulo. Si kata kay kuno kuldo. Imuhang kaning kulintas. Isa nagkataka nimo. Kanang tindan ana man ay katong kaburbilya nga kuan. Nga agimat. Katong sa to agimat, no? Kana siya. Kisa gatag man agimat ta. Agimat to. Tung mo agi ka ni tubig, no? Hangin. Na hangin hangin oh. Na taway na. Hangin na. Wala mo hang kuno kaning singot. Ikulintas mo hang kulintas singkot. Okay, basing wala na. Nay bulawan gibutan mo dia. Wala. Imo nang gibutan dito. Sa inyong balay bulawan. Sa kayo. Ay, kusa ka nang kusa ato kaning ihalay? Halay sa ba? Ato, init to. No, init. Halay. Aba itrapo sa imong lawas para nga wala. Aga, anaon ra. Para walay panuhot ba sakto? Ayos Wa na panuhot. Mura kag arabo oh. Galap. Ayos grabe ang agimat to. Gold pa dyan oh. Gold yung mukhang palingkwan. Gold. Ayos dili na makaduol ang mga iro ana. Oh no. Mga iro nga ikugan ba. Gold man siya. Dali. Tihuli ko parang muhangin. Wala di hangin oh. Di kabalo ka dili. Gold oh. Ipakita ko nilutos gold eh. Apa joy pindan? Medalyon ni ko na ni medalyon ni kating satu kating senador ni Manny Pacquiao. Yang kada usah katong boxing ba, no? Grabe tumpan niya si satu kontra niya. Marquez. Ang satu katong usa pa jud kontra niya si Eric. Oh. Usgan kayo Pacquiao. Idol to nimo. Ni kayo tiuli na. Kabalo ka tiul. Tiul na. Parang muhangin. Ayos na. Si imay mo tan. Oh no. Oleh na ka? Oleh na ka? Dito tayo babaw.